Maragluto ni ron. Ah, tayo na baki ang yapon. Nastilan. Ha? Baki ang yapon. Apa lagi buhi, Ting? Lain na. Ting, apa lagi buhi? Tarang og kaning baki gamit ng kawayan. Lurot na tirada, lurot. Okay. At ang iunan tubig guys, tubig. Tubig. Oh. Tapos atong sunod ang baki. May lurot. Alas di maigo. Kayo. Wala. Sa guys no, ang baki og uwang isulod sa kawayan. Nana, wala da. Ano man, puno. Uy, napuno ang kawayan guys. Ayan lagi. Napay uwang. May uwang. Ayaw, G, ayaw. Beno na natin ang lamas kay. Di man maigo. Ayun na nga. Ayaw! Pero napuno man. Shtoy! Mana kata? Ya, mo masaka. Gara ka Ji. Ay, dito. Babaw mo nagsugod. Sino motor? Katuning butang bitsin. Para kami. Atong nga tubig, kaya mo tulong asin. Pagpanoy, palog daw na eh. Lord. Nakakit daw sa akin ba? Lang deh. Magkaon lagi mo na ron. Kamu may mga hingaon. Luya ni amahan naman yung mga anak ni mo. Ito na sila kasili ron. May kaya ng kasilihan yun. Terus naman. Pwede na pang ikaw ng kasili. Di ba nagputol? Balating. Ini apa? Dalam ring. Ano yung mga hinahon guys? Kaya ako nanindog. Cari trik, Pak, cari trik. Maragluto ni ron. Ah, tayo na baki ang yapon. Stilan.
Ha? Kanan ini tuh ngaruh mo. Baki lagi apa? Napalagi buhi, Ting. Lain na. Ting, napalagi buhi.